So, this time, ato sa hisgutan ikatulong ng church. And to the angel of the church in Pergamos write, these things saith he which hath the sharp sword with two edges. Ang sa ingon diri ni Christ nga gipadala niya ang angel ngadto sa church sa Pergamon. Ori akong gisulti to miagi ha nga ang giadresa ni Christ, si Christ diri gyud mismo ang mao ang nag-release og word. Ingon siya, write this letter to the angel. Kinsa gisultihan niya ini? Si John ang kadtong mao nag-receive sa revelation. Then gi-address kini ngadto sa angel of the church in Pergamos. So miagi angel sa gitawag og Ephesians og angel sa gitawag og Smyrna. Now, atong gisgutan nga ang angel gimin diri, dili gimin nga ang angel ngadto sa langit mao magitagan nganuan tungod kay kabulutan nga ang mga angel dili sila assigned as a preacher sa gospel diri sa yuta. Ang gi-assign diri kadto lang mga iya sa Ginoong kanang gitawag og gi-call kadto mga apostle o diyan kadto gitawag niya og kadtong mga disciples nga dito niya gi hatag ang gitawag gift for the church. Mao na gi-reveal sa Ephesians ang kadtong mga gitawag og preacher sa gospel gikan sa apostle, prophets, evangelist, pastors o teachers. Unya ang kadtong gitawag og wala man ana nga nakuan nga kitang gitawag og title, pero they are also have the same nga mga gitawag og get. So ang angel diri nagpasabot ni sa gitawag og kadtong delegated authority nga siya ang magawali sa iglesia. No, siguro appeal ko diri. Ako lang ang angel mo ipako. Pero it's so on, angel that means the preacher of messenger sa Ginoo. Then this is the message from the one with the sharp two-edged sword. Oh, na. So sa ato pa, tumiagi ang message higa kuno sa Alpha and Omega. Kasi may Alpha and Omega, si Christ. Oh, siya the first and the last. Siya ang namatay. Unya, karon sa third church, sa kang Christ ang gihapong gikan, pero muna ni, ang another na puring ng revelation na ang message nga gikan kang Christ, the one na mao ni si Christ, the one is Christ. Siya ang gitawag the word of God. Siya gitawag og resources of the word. Then ang iya ha, siya ang gitawag og ang iyang word sharp to edged sword. Sa ato pa igsoon, kung matingala ka karon nga ang pulong sa Ginoo, hait kaayo. Usahay murag striking, murabag perting sakita kung sa ato may musmanutunong. Dili na ta dapat pa iksuon mabaguhan, ana. Kaya nga naman, tungod kay Kaibalota, nga ang message nga gikan kang Christ, kung gidalaman nang sa mga messenger, gidalaman nang sa mga preacher, no angel, messenger, or preacher, unya sa church, sa lain-lain na church. So, og ang atong church, pareho man sa Pergamum, no? Og pareho man ta sa Ephesians, o pareho man ta sa taga Smyrna, ang message igsuon di lang kay gikan sa kang Christ nga Alpha and Omega, apan gikan po kang Christ nga ang iyahang original nga word nga iyahang gipadala sa mga churches o sa individuals sa ato, it is a sharp two-edged sword. Hait kay nga mga pulong. Nana sa Hebrews chapter 4 verse 12, unsa imong diha, the word of God is sharper pagani than the two-edged sword. Then piercing unto the innermost sa atong bones. So mga iksuon, kinahanglan ang ato karong reaksyon kung naaman tayo na encounter presently mga words na striking, very sharp, dapat dili ta ana mo react. Ang atong reaksyon na siguro, dili dai ta ingon nga murabag atong irijik o murag mo reacta nga di nato gusto ang atong ana dawato nato. Kaya nga naman kay ang sharp to edged sword mo gid na ang mo plain sa ato sa atong kinabuhi sa tubangan sa Ginoo. Amen. Kay until now
gaspang, no, ato na lang himuon. Until now, gaspang pa kaya itong kinabustaban sa Ginoo. Sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga mahimo kita nga perfect nga pagkaanak sa Ginoo, perfect nga pagkaservant sa Ginoo, perfect nga pagkaservant, pagkaanak, o pagkagitawag o steward sa Ginoo. So, ang iya sa Ginoo, ginigsoon, ginagamit para mahimo kita igsoon nga kanang gitawag o perfect, no? Para mahimo kita ang ma-planer, no? Ma-plan kita ang pinaka-planer sa Ginoo sa tua, ang sharp two-edged sword. Amen. Pero still, ang immature nga church, dili makadawat. Pero I hope nga sa ato diri, we are now in the level of being matured. Kaya nga naman, tungod kay kung matured na tayo maigsoon, ang mga pulong sa Ginoong striking, katawa lang ta, salamat Lord. Kay ako gina Lord ba? Ako gina Lord ang naing anak Lord nga life nga gusto gini mo Lord nga karon imong kanon, imong sapilyahon, imong iplineron, kay gusto ni mo Lord mahimo kong hamis. Unya imo pa jud ko Lord gina lihaan para pagkahuman sa liha inig anak nimo sa imong kamungot, mafeel nimo wa na siya kanang gitawag og smooth na kayo siya. Amen, di na siya rap. Amen.